The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all that you do be done in love. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost, in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. The word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Before anything else, we have to use the recovery technique of 1 John 1:9, if you are a believer, by naming our sins directly to God the Father, privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And after you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and you will be ready to take in Bible doctrine. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming your sins, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Let us pray, Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. We recognize that our growth, our orientation to life, our understanding of Your plan, Your purpose, Your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of Your Word. We recognize that there is no substitute to Your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have
because of thee. Thank you, Father, for your faithfulness. Thank you for providing for us this portion of your word. May God the Holy Spirit now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, we're here today once again. We are in good health. I hope you are. Askil sana nga tong pananaw. We are alive and kicking, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Why? Because it is grace. Therefore, magapadayon kita karon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kung andam ka na, padayon kita sa atong paghisgutan bahin kini sa how to live a life pleasing to God. The Christian way of life. Excuse me. We have already said that the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Now, atong ipadayon ng atong paghisgot bahin ini, ang sistema sa Dios bahin sa espiritualong pagtubo, spiritual growth, nagasugo ang imong pastor magtutudlo, mutudlo sa husto, o to communicate the Word of God accurately. Ug nga ikaw makasabot niya ng iyang gitudlo, ug nga imo kining gamiton sa imong pagkinabuhi. Ang Dios dili magunahuna sama sa imong pagunahuna. Kinahanglang makatunan mo ang paghuna-huna ingon sa pagunahuna ni Kristo aron imong makinabuhi ang espiritualong pagkinabuhi. So you will be able to live the spiritual life. Ug imo lamang makatunan ng iyang panghuna-huna dihas bala ang kasulatan. Nowhere else. Sanglit ang pagkat-on sa panghuna-huna ni Ginoong Hesukristo, mao may makapadangat kanimo sa espirituhanong pagtubo. Ug tuod, igsuong magtotoo, aron ikaw makahuna-huna sama sa paghuna-huna ni Kristo, gikinahanglan mo ang pagbaton o pagpaubos, humility. Abi nimo, sa diyang tugutan mo ang pagka-mapaytason, your arrogance, nga mupulis pagpaubos sa imong kinabuhi. Musugod karabas pagpangitang mga tawhanong solusyon. Inay ang Diyos ng mga solusyon. That will always happen. Ang pagkamapaytason, arrogance, mudayog pangatarungan nga may masayon nga solusyon kaysa adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Ang pagkamapaytason, mupunting kini siya sa problema. Samtang, on the other hand, ang pagkamapahiyugsanon, mupunting kini siya ngadto sa solusyon. Ang solusyon sa Dios. You see the difference? Ang Dios nagamando usab nga matinumanon ka kaniya. Ang grasya sa Dios mao'y maghahatag kanimo kasayon sa imong pagkamatinumanon kaniya, og sa ingon niya na imong makinabuhi ang espirituanong pagkinabuhi. Imo lamang siyang masunod pinaagi sa imong pagkamatinumanon, ingon man imong nasayran ang iyang mga huna-huna. You have learned His thoughts. Kung imong dunganon, if you combine ang pagpaubos o pagkamatinumanon, imong maangkon ang kagawasan sa imong kinabuhi. Magawas nun kagikan sa mga detalyes kinabuhi.
magawaston ka gikan sa pagkapitos. Ino na lang ito, pagkapitos, ang stress. O magawaston ka gikan sa mga sala nga nagalambigit o mga pangibog, lust. Ang Kristohanon nga masubayon sa iyang pagtuon o paggamit sa doktrina, mao'y makahimaya sa Dios. That is the thing that glorifies God. Mamahimo siyang bayani nga dili makita, invisible hero, pinagi sa dynamic power nga iyang natigom gumikan sa iyang makanunayong pagtuon sa pulong sa Dios. Ning tungura, atong gipresume nga imo nang nakatuunan og maayo ang protokol nga plano sa Dios, pinagi niini ang pagbuhat sa usa ka butang sa hustong paagi, doing a right thing in a right way. Abi nimo, dili ka makabuhat og husto kung wa ka mahibaw kung unsay husto. Di ba? Busa, ang pagtuon sa pulong sa Dios mao ang labing unang requirement o panginahanglan aron ka makatuman sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Ang pagbuhat niya ng hustong butang sa hustong paagi mao ang ikaduhang panginahanglan, the second requirement. Gawas kung mugamit ka sa nasayran mong doktrina sa Biblia, di ka makabuhat o makatuman sa kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi. Tinuod nga sakop ka sa team sa Diyos. Apan wa ka makaduwa sa maong dula. You know what I mean? Once nga musugod ka, nga napunan sa Espiritu Santo, mulingkod ka, ubos sa ministry sa tukma mong pastor magtutudlo, o gibong gamiton ang 10 problem-solving devices, diha ka makapadayag sa imong pagka-epektibo ng Kristohanong pag-alagad. Unya, diha ka sa magasugod sa imong pagpadayag sa mga tulumanon nga magapakabot kanimo ngadto sa kadaugan sa plano sa Dios. Sa laing bahin, ato namang natun-an nga sa higayon sa atong pagkaluwas at the moment of our salvation, ang Dios Espiritu Santo muhatag sa matag usa kanatong Kristohanon sa tagsa-tagsa ta kakaugalingong espirituhanong gasa, spiritual gift. Gikinahanglan ta ang paggamit niya ng maunga special nga gasa sumala sa unsay buot sa Dios nga ipagamit niini as God intends. Diha sa Kolosas 1:25, anay gisulti si Apostol Pablo ug siya nagaingon niini, gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan ug gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Ang gasa sa pastor magtutudlo ug ibanghilista, duha kini sila ka gasa nga only restricted sa Dios alang lamang sa mga kalalakinan, only for men. Well, aduna sa mga gitawag og gasa sa pagtamang, gift of helps, sama sa pag-antog mga kabalayan, mga tambalanan, pagbisita sa mga kabalayan, pagtabang niya itong mga may sakit, ingon man niya itong mga elderly, o uban pa. Kini sila gitawag usab og espesyal nga gasa. Now, ang tanang mga gasa, may nungdanon. It's important. Ug sanglit sakop ka man sa panimalay sa Dios, the family of God, importante ang imong gasa, alang sa tibuok na team effort. Andun ay mga gasa nga magabutang sa Kristohanon up front. The pastor or the administrator of church funds.
Ang uban pong mga gasa, ingon sa gasa sa hatag, gift of giving, are down in the trenches and seldom recognized. Now, ana kay gasa. Ug kung ikaw magapabilin diha sa pakigambitay sa Dios, ang Dios mo padayag sa imong gasa. Siya ang magapadayag nini. So, kung ikaw malahotayon, mapadinayunon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, kini mo'y mag-andam kanimo. Unsaon nimo paggamit sa moong gasa wisely alang sa paghimaya sa Dios. Now, at the moment of salvation, sa panahon nga kita naluwas, ang matag Kristohanon nahimo nga unsa harianong pagka-saserdote, royal priest, ug able to bring his petitions. Mahimo niya sa pagdala sa iyang mga pagampo alang siyang kaugalingon, petitions, ug sa mga intercessions, pagampo alang sa ubang tao, ug ang imong himaya sa Dios, pagdaig sa Dios, ug pagpasalamat diretso ngadto sa trono sa Dios nga Amahan. Tungod kay ikaw saman ka saserdote o pari, ang Dios nga Amahan nagatugot kanimo nga ikaw makaampo diretso ngadto kaniya. As long as you confess your sins to God before you pray, and therefore are filled with the power of the Holy Spirit, ang Diyos nga Amahan makadungog sa imong mga pagampo. Excuse me. God the Father will hear and answer your prayers. Si Pablo nagaawhag sa mga Kristiyanon sa pagampo for each other, sa tagsa-tagsa kanila. Diyan sa Efeso 1:16 ngadto 17, kini nagkanayon sa in English, I do not cease to give thanks for you and to make mention of you in my prayers, in order that God the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you a lifestyle of wisdom and revelation about Him through Bible doctrine. Kung kita anaay pakigambitay, samtang kita nagaampo, if we are filled with the Holy Spirit, ang Diyos makadungog sa atong mga pagampo. John or 1 John 5:14 says, and this is the confidence that we have face to face with Him, that if we ask anything according to His will, He hears us. Now, ang prinsipyo gud ni nagaingon nga, kita mga liupo, we ask, mag-ampo. Nga, the principle is, we ask, God answers. Siyang mutubag. Ang matag usa ka Kristiyanon, ato lang nisaliran kini, ato lang gihapon kining isubli pagsulti, every Christian is a royal ambassador, embahador nga harianon. Kita nagarepresentar kang Ginoong Hesukristo. Romans 10:14, how shall they call on Him in whom they have not believed? And how shall they believe in Him of whom they have not heard? So, ang usa gikinahanglan nga muhatag sa mensahe sa kaluwasan. Someone has to give the message of salvation. That someone is you, ikaw. Ang sabwag o pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan, gasa kini, gasa sa communicate given to evangelists and pastors. But the giving of the gospel, mao na kini ang responsibilidad sa matag Kristiyanon. Si Pablo tawag siyang kaugalingon, ingon nga embahador on behalf of the gospel sa iyang pag-ingon
I am not ashamed of the gospel of Christ. It is the power of God unto salvation to everyone who believes. Romans 1:16. Tinuod man nga imong pastor magtutudlo, ana ay responsibility to teach you pagtudlo kanimo. Aron nga ikaw maka-witness effectively, saksi sa epektibo nga paagi. But you have the responsibility to accurately witness the good news of Jesus Christ. Mao nga gikinahanglan ang imong pagkat-on sa mga pagtulunan bahin sa pagsaksi ug sangyaw sa mga balita sa kaluwasan. Kay kung wa kay alamag, unsa man nimo pagbuhat kana, unsa man nimo pagtuman kana. You see? You can win your friends and your acquaintances to Christ and then bring them to church through your witness. Tinuod. Mahimo imong makabig ang imong mga higala ug mga silingan ug imo silang dadon ngadto kang Kristo. Imong ipaila-ila si Ginoong Jesucristo kanila ug imo silang dadon sa simbahan aron sila makaapil na sa pagkat-on o pagtuon sa pulong sa Dios. Do not expect the pastor to do your witnessing for you. Ayaw. God has given you that special privilege and mandate. So, timan nato ka na. Now, ang matag usa ka Kristohanon, gikinahanglan niya ang pagtuman sa mga balaod sa divine establishment given to God or given by God to Christians and non-Christians equally. Kaya kini kong mga balaod sa divine establishment, alang man kini both to believers and unbelievers. Sa tanan maguni, the laws of divine establishment are, unsa man tong laws of divine establishment? Ang mga balaod sa divine establishment, Diyos nung katukuran. Ang una nini, maong volition, ang imong kabubuton. Ikaduha, ang kaminyoon, marriage. Ikatulo, ang panimalay, family. Ug ang ikaupat, government, ang kagamhanan. So akong balikon, the laws of divine establishment are volition, marriage, family, and government. Now, ang pagtahod sa autoridad is essential if civilization is to function. The authority of mankind over his soul, of the husband over his wife, of parents over their children, of elected officials and law enforcement officers over the citizens of a nation. Sa dihang ang otoridad dili tahoron, ana atay gingon og anarchy, freedom without authority, og tyranny. Ang tyranny, authority without freedom. So, akong balikon katong puntuhan, kung ang otoridad dili tahoron, anaay mutungha nga anarchy, freedom without authority, or tyranny, authority without freedom. By the way, ang volition, kaugalingong kabubuton, the right to make our own decisions, na atay katungod, atong katungod sa paghimog atong kaugalingong mga desisyon. Ug kini, therefore, usa kini ka divine institution, Diyos nun nga katukuran, and therefore, must have authority. Kinahanglan na ay otoridad niini. Sa volition, kaugalingong kaubuton, we have authority over our souls. Okay? Doon na tayo otoridad ngadto sa atong mga kalag, tag sa kakalag. Deciding kung ang old sin nature, ang
kinaiyang makasasala o ang Espiritu Santo ba ang mukontrol sa atong kinabuhi. See? The non-Christian has used his negative volition to decide against God. And thus, for the old sin nature to always control his soul. See? Na kay kagawasan gihapon ang dili Kristohanon, sila tungod sa ilang pagka-negatibo sa ilang kabubuton, kanunay silang gidumala sa ilang kaugalingong kabubuton. Always. Ang Kristohanon nga napunan sa Espiritu Santo has decided through positive volition sa paghatag sa Espiritu Santo otoridad over our life. Isip mo ng diferensya. The Christian who has sala nga wa niya ikumpisal, unconfessed sin in his life, has decided through negative volition to give authority ngadto sa iyang kinaiyang makasasala. Now, niya prinsipyo atong bantayan. The old sin nature ensures failure. Musiguro gyud ang kapakyasan. But the filling of the Holy Spirit empowers victory. Mao'y maghatag og gahom ngadto sa paglampas ngadto sa kadaugan. So mo na, papilion ta. Ingon nga mga magtotoo. Again, paggamiton ta sa atong kaugalingong kabubuton. Okay, mao katoy volition. Ikaduha ang marriage, ang kaminyoon. Ang kaminyoon is a divine institution. Katukuran nga Diyos nun, o katukuran sa Diyos. Ug busa, kinahanglan kinig otoridad. Kinsa may otoridad sa kaminyoon? Ang bana. The husband is that authority. Ephesians 5:24 says, just as the church is subordinate to Christ, so also wives are under the authority of their own husbands in everything. O nagisulti diyan. Okay. Ang sunod nga divine institution mo ang panimalay. Family, usa kini ka divine institution. Katukuran gihapon kini sa Dios ug busa gikinahanglan kinig otoridad. Kinsa may otoridad sa panimalay? Parents. Ang mga ginikanan are that authority. Matthew 15:4, for God commanded, saying, honor your father and mother, and he who curses father or mother, let him die the death. Manigisulti din sa Mateo 15:4. Okay, mo kanay katulo. Ang ikaupat, mao ang kagamhanan, the government. The government of a nation. Kagamhanan sa usa ka nasod. Usa kini kakatukuran sa Dios. Ug busa kinahanglan kinig otoridad. Kinsa may mga otoridad nining atong kagamhanan? Our elected officials, as well as those who enforce the laws, have that authority. Mga pulis, mga kasundawhan, o mao kini ang atong mga authority. Psalm 33:12 says, blessed is the nation whose God is the Lord, the people whom He has chosen for His own inheritance. Now, ang pagkamapaubsanon ug ang pagkamatinumanon, humility and obedience, the same traits that are necessary to live the spiritual life, kinahanglan magyud kini sila. Mga panginahanglanon kini aron ikaw mulampo sa imong pagka-espirituhanong kinabuhi. So again, humility and obedience, the same traits that are necessary to live the spiritual life, gikinahanglan usab kini. Mainungdanon usab kini to successfully fulfill God's laws of divine establishment. Kung way pagpaubos o pagkamatinumanon without humility and obedience,
We are unwilling to submit to rightful authority. You know what? Dili kita ingnon ta makatugot nga magpa ilalom kita to submit to rightful authority. Now, ato na sang nasayran sa mga daan na itong mga pagtulunan nga humility is teachability. Ang buti pasabot, ang imong pagkamapaubsanon, makahimo kanimo nga unsa matudluan. I think that's the right Visayan translation. Aron ka mahimong matudluan, gikinahanglan nimo nga ikaw magbaton og pagka mapahiubsanon. Now, ang matag usa ka Kristohanon, gikinahanglan niya ang pagkinabuhi, the royal law, harianong balaod, which says that you shall love your neighbor as you love yourself. By fulfilling the royal law, you also fulfill the protocol plan of God for your life. Diya sa Santiago 2:8, James 2:8, if however you are fulfilling the royal law based on the scripture, you shall love your neighbor as yourself, you are doing the right thing in the right way. Now, kining royal law, by the way, harianong balaod, is named after the royalty of Jesus Christ. Gihinganlan kini, gibasihan kini sa pagkahariano ni Ginoong Jesucristo. Tungod kay si Ginoong Jesucristo, the righteous one, was willing to die for us. The unrighteous ones, okay, was willing to die for us, the unrighteous ones. Niining pagiha, He expressed His impersonal love for us, sinners, and His personal love for God the Father. By obeying the royal law ourselves, we recognize the power of Christ's love for all mankind. Sa diyang ikaw being wronged or think you are wronged, put the matter in God's hands. Itugyan ka ng tanan ngadto sa kamot sa Dios and leave the outcome to the integrity of God. Never seek revenge. Never bear a grudge. Diya sa Roma 12:19, kini nagaingon, Beloved, stop avenging yourselves, but leave room for the punishment from the justice of God. For it stands written, punishment belongs to me, says the Lord. Dinilang sa kita kutob sa atong pagtuon ini, ato kining ipadayon sa sunod nga higayon. Magampo kita. With our heads bowed and eyes closed, let us dedicate the closing moments of our Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe. It is a moment of consideration. It's a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? What is Christianity? Christianity is Christ. Our Lord said in John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. So, our Lord Jesus Christ died for our sins. That's grace. God's grace. His absolute grace. And what does that mean for Him to die for all of us? That means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins, all the sins of mankind to Him, to Christ. He took all of your sins upon Himself. And when He did that, He paid the penalty for all of those sins. He paid the penalty demanded by God for sin. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo kita.
We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation through your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God, the Holy Spirit, challenge us to execute the unique spiritual life, just so we can attain the capacity stage in the glorification of you. This we ask in Jesus' name. Amen.